Dalam mangkay mo nga, mangkay mo. Bongki, tama na ko sa kanon nyo. Ni, nang karot ni teka kanon nyo, ayun niya. Ni, si ka, ito tampon. Mag-tuition fee kasi. Napunipang para ko yung tuition fee. Bongki, makakakong kayo yun. Noong. Samantalang si kami na si, ang may kakanomi. Si Romy, Sardinia. Nung si, ha? Mangkay mo. Kapuyutan. Ano yan? Mababli pa kami si kayo. Babang. Kasi kayo, mga ka lang. Bisit kan ina. Pagmantang pa ka rin anak mo. Ya, nakapasyudo ka. Makapabisit ka eh. Mga ka ang bukang mo dyan. Baka ka ditan. Maunira may baboy. Napapakandam mo. Bali-bali niya kanunda kung para si kami. Kakugip ko lang ula. Bilang ka na may baboy. Sumpah lang, ano naman ni? Mawag mo untan. Mas inararo nyo nira kumpara si kami. Una, magbabira mo na eh. Ang gano'n lang? Pinano mo na ba? Umperong ka, pinainom ko ni tubay to ingon. Ay, aratan. Siyempre, special man eh. Again, nakakurang ko kabalat. Ito wala babayaran min skulahan. Total naman eh. Puro kababayaran. Ano? Tanan siya may classmate ko, wala project may lamot. Minsan, single exam may. Hanggang po rin ibabayar ko. Ang kapaniniter ko nata, ini. Ang ano, sa isa kong babang, ini mo bata na ini. Puro kayo mala baboy mo. Puro baboy la kasi kaso nyo. Parang to lang may panaaral ko eh. Sige siren, takin. Ano pantakad di man, iba isang kumagano. Amo ni, kasing grade deadline to may. amo ni problema ni rararata na kin. Diba, tanang ko pera may baboy ay. Nuskin, santulan. Hila ako di man ay. Daya na pang kulengan. Kini, singa berbalik pa nag-alaga tumay anak ko sa saray baboy ah. Ah, ni. Para tutulang mo na ayo. Ano nga sika. Araya, sulabay ko. Laki Puyang. Opo, Laki Puyang. Laki Puyang. Laki Puyang. Laki Puyang. Laki Puyang. Laki Puyang. Aking galingan! Ayaw taken, tatay mo. Si? Tatay mo. Sa patay-tatay ko. Si Laki Puyong. Ay si Papa! Si Papa. Ay si Mamar magawag yung matkinay. Baboy ami. Niling gusto nga baboy yung makinay. Mga lewa ko may baboy ito. Kasalan kin. Anak ko. Kapigan! Nagwas la. Rush na atan. Nagpas! Nagwas la. Pigan na yung baboy. Sula ko yung Sa ito lang may talura. talura. Kita ka na. Sakto. Tapos siya na yung bahala. Ibaga lang yung bahala. Ibaga na yung tatay mo. Wala la. Baga lang nani. Sige na niya. I-texto ka lang. On! Sige. Salamat! Guys, bali-bali, walay bangaliya baboy ng tatay ko. Sakto, walay babayaran bid skulahan. Panindigurado. Isugal to, malamang may ibaran baboy. Utok ang gapay pa, tatay ko. Na, pagkibagat si Kato na walay mangaliya baboy. Isugal to na lamang, pero walay bayar ko sa skulahan mi. No, mas mautak sa tatay ko, mas mautak sa Kato. Ngayon to ha. Silang balibalin to, may panag-alaga to, may anak ko to. Nak! Wala dyan liman ken. May mga saluya baboy. Kapubalan. Kena. Santa ni mana dyan may mga saluya baboy. Sisi na wala ni maganda di man ha. Sige. Bisuga na man. Oh, mamadyung kamera may kumpari kay. Boss Roger! Anto, yan to yung balita eh. Katungtong ko lang kay tatay ko. Sarag yun ako yung laong may baboy media. Sarang tulan-laan. Talura wa. Sirin, bayar laban ay kulang. Alagaran takila siya. Proyo tagin. Proyo na sirin. Sige, laladitan. Alabe.
Boss ni mo. Boss, ira may baboy mi. Kaya na nyo, talura. Talura. Eh, itar kasi kaya gano'n kina 2 minutes ako eh. Kuya mo, sige gamamang amat. Hindi, makarnitan, yung sama ikin. Bayan na natin. Kalang ko lang natin. Sige, may bayar. Tigara. 2 minutes ako eh. Di, tingnan size ni. Kita ching. Kasi, Bali-bali. sama. Ay, luluganan nyo. Ilugan tala. Ay, Ang sama. on. Kahit ko lang ba yung sunod ka na? On, sige. Sige. Alay, pambayar ko. 2 hours later. Ginalo ka pa, nagpapakang na yung baboy. Nga pa di manay, namampaka ang baboy. Nya, mga kila! At kaya... Kung tala ko lang may talura di manay. Paon ko rin. Kumari. Yun. Pinakodamay baboy ng tatay ko. Sige. Diba, hindi tatay ko. Pati nakodamay baboy ito, pero agak na pang para saan. Magbabalag kayo labat ha? Tani? Ilakot ta kayo labat. Tamasugaw may tatay ko kasi. Ha? Pasensya kila ha? Ha? Hanta na inar-araw ta kayo. Inar-araw ta kimo la. Salamat at kwarta ha. Sige si Rin. Sumputa ni. Mahal kayo mga. Higi. Talo lang mo ito sugalan. Paano ko lang yan? May babayar na anak ko ng project to. Okay. Mga doon alam mo, dada pala ako utang ko kasi. Higi ko ni magano po. Kasi nga, nakasaw na. Okay. May babuyo! Pa! May babuyo! May babuyo, tinakuta! May talurang babuyo, tinakuta! Hanggang po may talura di man! Ay, ganyan, pinantaya naman. Naula, pinantaya rin babuyan na. Uy, agkwanta! Paano inaaladaran ang kautangan nyo? Sa mga utang kimot! Sugal kirang sugal! Hanggang po lang tikwar kayo, sugal kinin sugal! Maong, gunggo na yun!